Laing nga lokal nga balita. Gwapo og patsada mo kini ang nalitok ni First District Board Member Balin Titingyap nga ang plano karon sa Dakbayan Subaguete ang paggama sa gitawag og Smart City. Gani matud pa ni Board Member Balin Titingyap sa unang distrito ning probinsya sa Negros Oriental nga dako kayo ang 154 hektarya nga pwedeng naman unta nga magsugod og gamay ang proyekto. Sa isay usab ni Board Member Yap nga adunay duna pay mga corals nga maguba o mamatay ug ang mananagat ang makuhaan na kinig panginabuhian. Ani ang kinatibuk ang pamahayag ni Board Member Yap sa unang distrito. Nindot kay ito yung proposal kay kisa mo hindi ganahan nga mo natay sa to itawag nila na Smart City. ha? Smart City. Smart City. Manto mabatag sa Cebu o Bacolod o gusto na tapos suri-suri. Pero ang pangutana sa kadako 174 million hectares o niya amounting to 23 billion. Why don't we start smaller ba? Kay ang environmental impact magod sa mga project doon pa nagmayo. DNR, I made some talks with higher officials. Well, consider the proposal o sa impact sa mga project sa environment. Tanda ito na environmental impact assessment. Aside from, dili naman na ECC, may compliance sila. Parang ginagmay na na. Kung sa mga ko, ato na siya. So, lisod na siya. Ito na nagbayo kay siguro di ko na di coral sa mapiktahan na niya. Ako, doon kaya na ako rehab sa ako ang matalipre when I was the mayor of Bindoy. It took me almost 20 years sa panabalik ang kinayahan. The top level, after so many dynamite fishing, napatag yun ang taas, namatay yung coral sila. 46 hectares ha. Dugay kayo pabalik ang kinayahan. So, imo nang mahal sila o contractor na i-backfill na to create an island, patay na siya tanan forever. So, ako ang mawala. If these are living corals, fish catch sa ito manadagat mo reduce yun. Because if you destroy the corals, mawala ang small fish. Kung naman sila breeding area, mugamay na siya. And, you know, nature, sa dagat, muna yun nila, interdependent na siya. When it's interdependent, the small fish will multiply if there are good corals. Bigger fish will come to eat the smaller fish. And the more bigger fish will eat also the bigger fish. So, pagkadagan ang kuha sa ito manadagat o nindot ang atong kinayan. Ano siya? Kini ang Atraka Balita 943. Si Board Member Balin Titingyap sa unang distrito lalawigan sa Negros Oriental. Katabusang lokal nga balita gibutya kagapong adlaw ni Dr. Lilan Bustamante Stasyon nga ang pagbakuna sa mga tao kinsa naka-schedule sa probinsya nga anaa sa Provincial Health Office. Matod pa ni Dr. Lilan Stasyon nga padayon ang kagustuhan sa mga tao nga kinsa ganahan gyud nga magpabakuna. Dogang pa niya nga ilalang gipang-apod-apod ang mga bakuna sama sa gitawag o Janssen. Kaning J&J nga brand sa bakuna batok COVID-19 ang nahatod na kini sa nagkaraiyahang local government unit sakop ning lalawigan sa Negros Oriental. Sa isay usab ni Doktora Istasyon nga dili lang magol ang mga tao nga wala dayon maaatiman tungod kay daghan ang bakunang mangabot sa probinsya sa Negros Oriental ug kini mabakunahan gyud ang tanan. Karon mora gyapon ang kagustuhan sa tao na ragud gyapon, and then kung we based on all no first and second dose nga natagaan na to for COVID-19, so based on our target mura hapit na git na 10% na gid no sa atong sa ato ang target ang atong ma-accommodate no. So base na lang magpadayon ni nga musaka ang ato ang percentage of vaccination para maka herd immunity na ta. First baby karong hapon na is daghang
daghang salamat sa mga tao na ni-acceptar sa vaccination program. And I'm so sorry sa uban nga wa pa nato na-accommodate, pero I ra mo kagool because more vaccines is coming to Negros Oriental, no? So mao na ako ikasulti, and we hope nga maabot na po natong ultra low freezer para matagaan na po natong mga vaccine nga may mga katong mga vaccine nga kinahanglan o mubo nga temperature. Kini ang Atraka Balita 943. Si Provincial IETF Ground Commander Dr. Lilan Bustamante Istasyon. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta, diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.